Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Evelyn. 18 anyos, estudyante, taga Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kibati o sakit sa panit sa akong mama. Tuara ba siya sa abroad? Sa Hong Kong siya nag-DH. Aron ninyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Ma-abroad ka, ma? Kinahanglan, Evelyn. Kaya mag-college na baya ka. Naglisod gani ta karon nga senior high school pa ka. Bisag unsaon ako kwinta-kwinta. Di gyud paigo ang among kita ni papa nimo dinhi sa ato. Bisan pag i-combine pa among kita. Og naa pa'y mga manghod nimo. Di na lang ko mo eskwela sa college, ma. Unsa? Uy, di na mahimo ha, Evelyn. Gusto kang maparehas na mo papa nimo? Nga wa gyud intay tarong trabaho kay gamay ra kita tungod kay wa may mga grado. Pero ma, maluoy manggod ko sa kong mga manghod nga imong biyaan. Bisa na ako mga manghod na lang niya. May buot na ng imong mga manghod, Evelyn. Ug naa ka. Nisalig ka ay kunimo alang sa imong mga manghod. Dili naman pud na sila mga bata pagyud kaayo nga kinahanglang atimanon. Makatabang-tabang naman gani na sa mga buhatonon dinis bay. Pag tinabangay lang unya mo sa amtang wa ko. Ma. Ay, kumusta na kas mama sa Hong Kong, no? Hoy! Ay! Mm. Tinusad, uy! Kuyawan man tani mong bayuta ka, uy! Noon sa mag-away, naginuktok naman sa kadinhe. Yung mama na sa bang imong ginahon na. Lain na day, uy, kung may membro tas pamilya nga malayo nato sa... Nilabi pa kun imong mama. Ma-feel yun kay nimo nga may kuwang sa imong pamilya. Ang kay imong mama man go na nagatiman ninyo, so kasagagmay pa mo. Pero parehas na ako nga wa magdako sa akong mama, kay na ako sa akong lola magdako. Kay Verno, kay Vera jog ko, gili ko magkakita sa akong mama. Uy, mas mag-all pa ko dahil kung dili ko kakita sa akong lola. Hala no? Ay, nagulgool diha. Uy, kung maayo lang ang kahintang ni mama nimo dito sa gawas, no? Anong mag-all man ka? Hinoon. Pero... mingaw lang yun, uy. Ay, daoy. Natural ra na, day natural. Pero ayaw pa daoy. Kay mapiktuhan lang sa buon niya ang imong pag-eskwela sa sige unahona ni mo, ana. Masayang lang unya ang sakripisyo ni mama nimo. Oh, bitaw sa... Salamat sa pagpahinom tumhati, no? Muang ayaw ka guulo, uy. Kiver lang gun. Dili naman ko nalisod ng panahon na ng imong problema, uy. Kana na ba yung mga social media, hello, FB, Messenger. Sa'yo na lang yun ang communication karon bisan layo pa. Ako lang niyang tawagan si mama unya. Evelyn, nanuwag man ka. Ma, kumusta naman ka? Mura lagi goal lang naong nimo. Ang kuan na gipadoktor ko sa akong amo. Ha? Kay? Ang akong kamot. Murag na allergy sa ilang paralimpyo sa CR dire. Katol ug murag nalata. Unsa? DH ang akong mama sa Hong Kong. O himsog kayo siyang milar kapaingon sa Hong Kong. O wagit ko magdahom nga masakit si mama og ingon adto dito. Kipag-check up ko no siya siyang amo. Ug ang tawag siyang sakit kay persistent eczema. Unya, pa, nagpadana sab si mama og picture siyang sakit ay. Hain ko na. Uy! Naabot na malagi niya sa iyang liog.
Mao gani pa. Matinga man taoy kung nganong naabot na siyang liog. Kung sa chemical pa na para sa limpyo sa CR na kaingon siyang kamot, nganong naabot man na siyang liog, uy. Sa mo tatang dili ta ka tubag ana kay dili man ta doktor. Pero di pa tambala naman si mama ni mo sa iyang amo, di ba? O gani. Pero nanaghan man hinoon ng iyang katul-katul. Napay picture si mama diri nga naasab siyang paa. Nga naman ka na. Pa, papaulion na lang ka nato si mama. Ah? Luoy na kay mama siyang kondisyon o. Nga murag ginuka ng tibok niyang lawas. Papaulion na lang yun nato si mama, good pa. Sagwa pa mo musulti nga papaulion ko ninyo. Apan ang akong amo na ang niingon nga papaulion ko. Ha? Kay wa mangguri kaayuhan kining akong gibati. Bisan pag ila pa kong gipatambalan dire, ug nakasabot sad ko. Kay lain sad kaayo paminahon nga ako'y magluto nila dire sa ilang pagkaon ug ingon ini ang akong sakit kaluod tan-awon sa akong panit dire oy. Ma, Ang ako lang kay wa patakahuman og bayad sa atong utang sa akong paglarga dire. Napatay balance adto. ayong sa nauna-unaan ng utang nato, good ma. Ato lang pasabto ng atong nautangan. Muundang na lang ko sa pag-eskwela aron tabangan tamong papa og bayad na ng utanga, ma. Uy, happy na siya kay mauli na yang mother. Pero dili sama sa uban nga kalipay ang among bation nga mauli na gikan sa abroad ang akong mama. Kay nakakuha man ni nung nagsakit si mama dito sa abroad good. Habi sa? Mao sa bayan niya akong nahunaan ay. Nga basin di tungod sa Paralimpia sa CR nakaingon sakit ni mama nimo. Uy. Natakdan jud siguro na siya og sakit dito. Muli ay na si mama ug naglibok na ko kon unsaon siya sa pagpatambal ug asa mi moduol. Kay lain gid kaayong iyang panit. Mag-send ko ninyo og picture aron makita ninyo kung unsa gyud ning sakita sa akong mama. Ang ako mang pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nalata ang kamot ni mama padong nasa bukton, liog ug naa nasab siyang paa. Ang ingon ni mama nako nga basig tungod sa paralimpyo sa CR, pero maabot day siyang liog. Ikaduhang pangutana, kapila na kuno siya pa doktore siyang amo dito, apan wa gyud maayo. Mas migrabe pa hinoon og katap sa iyahang lawas ang mga katul-katul. Ang findings kuno dito kay persistent eczema. Unsa man day nang sakita? Ikatulong pangutana, usahay kuno mutog na man sa Hong Kong. Allergy lang ka ni mama sa bugnaw sa pag-usab-usab sa klima sa maong lugar. Ug stress sab siya nga nalayo namo. May kalabutan ba sab ka ni sa iyang pagka-stress? Ikaupat og katapusan. Papaulion na lang si mama sa iyang amo diri sa ato sa Pilipinas. Diri na lang namo patambalan kay wa man gid siya maayo dito. Unsa may among buhaton kung mauli na siya? Asa man mi nga doktor nga muduol alang sa sakit niya sa panit. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Evelyn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiuban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist og mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagis pagpadala sa mga sulat-suliran re kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri bas mong buhatan sa third floor
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga whatever you decide to do, make sure it makes you happy. No? Whatever we decide to do, ay no, siguraduhan lang nga ma-happy ka. Magsyabo ko kay man si Dr. Rene Obra nga ma-happy lang ko. Ayaw po dana. Mga lihok nga it is acceptable the norms and moral of the society where we are in. Kung magsyabo ka, magmariwana ka, kay mahappy ka, kay ngon mas Dr. Obra nga, whatever you wanted to do, make sure that it can make you happy, daily na siya mao, pasabot na ko. Ano bang socially acceptable? Ha? Di po makadaot sa imong inunta panglawas ug pangutok. Ha? Ang atong magtatampo karong adlaw si Evelyn, 18 ang pangudiron, estudyante, taga-Liti, no? Yati basinog taga sugod sa Liti ni. Di kani taga sugod sa Liti. Tigatong musta naman sigaw asiro da sa tumasupos. Anir magandang eleksyon gaw na mapilde na makadaog. Ha? So katong nga pilde, better luck next time. O katong nakadaog, congratulations. Magina, basta contest na amang ginay mapildi na makadaog. Di mahimog duhay makadaog. Ato na lang ikuan nga inunta ilarong panahon na dili pa imo. Dili pa imo. Of course, masaden ka kay grabe ang effort, no? Gawa sa effort dili na to malimod nga makagasto kita. Pero that's part of the game. Suod ganita na andam ta mo dawat nga mapildi, ha? Okay, so nga tong magtatampo, mo lagi to si Evelyn, no? Ang panit kuno siyang mama, ang mama tuwa sa Hong Kong, domestic helper sa Hong Kong. Katol ba to yang mama, no? Atol ning tagagpagtagad, no? Si Evelyn. Unang pangutanan ni Evelyn, nalata ang kamot ni mama padulong nasa bukton, liog ug naasab sa iyang paa. Ang ingon ni mama, anako, basin tungod sa para limpyo sa CR, pero naabot di ay sa iyang liog. Well, daghang kayong mga hinungdan nga nga naatay mga skin infection, no? Amo ning gitawag sa mong pagtuon og mga dermatitis, atopic dermatitis, na? Sa allergic ka, sa mawiran, nga maka-trigger ani kanang mga irritants, no? Mga bisa magani ka ng mga sabon-sabon diya nga kuan wa ka mo ayon, mangatol mga ni ka. Nga ang weather, ang panahon nya kanang mga kanang mga hugaw sa mga mananap sa punas makaingon nga naay mga pangatol-katol daghan ang mga paglimpyo sa CR unsa may paglimpyo sa CR muriatic acid ban siguro na para makuha bayan ng muriatic acid isog kayo musunog imong panit ana og directly comes in contact, no? Posible pasinog ang iyang trapo gibutangan yang muriatic acid nya yang gugunitan siyempre masunog ang iyang panit isog ba kay ng muriatic acid mo so aso ganina bisag way kayo imong makita. Okay? Kaduhang pangutana. Kapila ko no siya padoktore sa iyang amo dito. Apan wala gyud maayo. Mas ni grabe pa noon og katap sa iyang lawas mga katul-katul. Ang finding ko no kay persistent eczema. Unsa man din sakita. Kining eczema is atopic dermatitis ni siya kung tawagon sa among mga pinulungan sa mga doktor. Unsa may mga signs and symptoms aning eczema? Muuga ang imong panit. Ya, kuan siya, long lasting. Dili mo wa dayon. Pero dili ni siya makatakod. Katol ang imong panit. Unya ma-inflame. Katol. Lami kay kauton niya. Kanira bang inag-kaut nimo. The more na hinoon nga ma-irritate. Unya ma-inflame na makinanglan na sa kag antibiotic kung magnana na. Mo na siya. So, chronic ni siya or persistent na eczema as claim. Og ang tambal niya ni is dili siya specific. Depende kung sa may hinungdan. So, pwede nimo makuan og mga antihistamine, pwede ni siyang mga moisturizer, mga petroleum jelly, pwede. Aloe vera, nga maka-smooth sa skin, pwede sa ni siya, no? Basta anything maka-moisturize sa imong panit, no? Mga emollients, no? Pwede na may mga baligyan ni sa over the counter man gani, ha? Anything nga maka-soften sa imong skin, makawa sa katol-katol. Gingon naman ako antihistaminic pwede na siya. Unsa may example sa antihistaminic ato man dali dinhi sa atong mga butika, kining cetirizine, diphenhydramine hydrochloride, Hismanal, ha? Mao nay kasagaran akong resita sa mga pasyente nako nga naay mga
allergy o mga katol-katol. Okay? Sunod nga pangutana. Usahay ko no, mutugnaw man ang sa Hong Kong. Allergy ka si mama nagtugnaw o klima. Mana na kong ingon. Klima, stress, pagka-stress sa trabaho or whatever reason, maka-add-on ni siya sa ingnon ta pagkanaan ni mo igisima. Environmental ni siya. So, balik ko cold or dry weather, o niya kining under stress ka. Ngano dali man ta magkatol-katol sa lawas ug under stress ta. Why? Because mo lower ang atong immune system. Ang atong mga depensa sa lawas mo lower mo nang dali ta magka-develop og mga katol-katol. Kani tawag nato og atopic dermatitis or eczema. Kaupat to katapos ang pangutana. Papaulion na lang si mama sa iyang amo diri sa ato sa Pilipinas. Diri na lang namo patambalan kay wala man gyud siya maayo dito. Unsa may among buhaton kung mauli siya? Asa man ang mga doktor nga moduol sakit niya sa panit, no? Depende sa yung budget, Evelyn, no? Kung naamoy budget mo doon mo ni Doktora Buiser diya sa si Bubeles ba to siya? Mo tayo nagtambal po sa kung si Bubeles o sa perpetual, no? Classmate ni siya akong bata, no? Doktora Buiser, si Vic Viralio. Pwede na sila, mga dermatologist na sila. Pero kung medyo watay budget kayo, pwede ta mo adto sa Mabulo Skin Clinic. Kaya na may mga doktor diha nga naggitrabaho o niya mga train po ni sila. Dili kay ngog second class derma ni sila, no? Mga maayos na sila. Nalang ni sila po magtrabaho sa government-owned nga dermatological services, no? So mao na ako ikastorya nimo sa imong problema o ginaot nakasabot ka lin sa problema sa imong mama, papaulion nimo siya dire mas less stress o lahi mo pero maor mag-weather ang Hong Kong ug Pilipinas parehar mga tag-oras ganito gali mo maor tag-oras nakakadaghan mo ko kanang Hong Kong maor mag-Pilipinas. Ang makakuan lang dire kay wala stress dire, no? Basig usahay mayaw-yawan po siya ang amo ko kung makaligi na manay mga masayop og gamay maka stress. Okay? So hinaut kasabot ka sa istorya nimo